ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong santos nga misa karon. Nya padayon tang magampo alang sa paghunong na nining pandemic ang COVID-19. O uban sad sa dakong kasubo atong ipahibaw dinhi nga gahapon na matay ang papa ni Father Leo Archie. Muna nga nihangyo siya nga dili usa niya idayon ang iyang Thanksgiving diri ugma sa alas 5:30 kay gi-advisean pod sila tibuok pamilya nga mag-quarantine ay gipresyum nga COVID ang namatyan. Mao nang mag-quarantine sad sila og mga 14 days so good gahapon niya atong iyampo no si Mario Archie niya ato lang usang i-postpone so madayon lang ang as is ang atong schedule sa mga misa ug mang adlaw na gihapon tay alas 5 ug alas 7 sa gabi. Padayon sa tang magampo mga igsuon alang sa atong mga benefactors ug sa atong mga donors dinhi nga unta tagaan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod mo abot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Job. Unyang itubag si Job sa Ginoo. Nasayod ako, Ginoo nga gamanan kakaayo. Ug mahimo mo ang tanan mong buot buhaton. Nangutana ka nganong nagduha-duha ako sa imong kaalam nga unta wala man ako'y alamag. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti, mga kahibulong ang butang nga dili ko gayud matukib. Kaniadto nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban. Apan karon nakita ko na gayud ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa na ulaw ako sa tanan kong gisulti, ug naghinulsul ako pinaagi sa pagulibod ug abo. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa sa iyang nadawat kaniadto. Napanag-iya ni Job ang napulog 4,000 ka karnero, 6,000 ka kamelyo, 2,000 ka baka, ug 1,000 ka asno. Nakaliwat siya 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babay. Giganlan niya Jemena ang kamagulangan, ang ikaduha kisiya, ug ang kamanghuran Kerin Hapu. Walay babay nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibuok kalibutan. Gipahinan sila ni Job sa iyang katigayunan
uban sa ilang mga igsuong lalaki. Humani ini, si Job nabuhi pag-usa kagatos ug kat-an katuig ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug mga sungkod. Unya namatay siya nga tigulang nakaayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Tudloi ako sa kinaadman ug kahibalo, kay diha sa imong mga sugo nagasalig ako, maayo kanako nga ako gisakit aron makakat-on ako sa imong kasuguan. Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Nahibalo ako o Ginoo, ang imong mga gimbutan matarong, ug diha sa imong mga kamatinud-anon, imo ako nga gisakit, sumala sa imong mga kasuguan, nagabarog sila nga malig-on sa gihapon, ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Ako imong sulugoon, tagay akog puangod, aron makahibalo ako sa imong mga kasuguan. Ang gipadayag sa imong mga pulong, naghatag og kahayag, nagapasabot sa tao nga mapaubsanon. Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon. Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang Ginoo dili makita.
daghang mga tao nangandoy makakita sa Ginoo. Sa Old Testament, ang ilag yung gihuna-huna nga kung makakita gani ka Ginoo, pasabot ana mamatay na ka. Basta makakita ka Ginoo. Mao nay panghuna-huna sa una. Pero si Job nga nabilong sa Old Testament, nakita niya ang Ginoo sa kaugalingon niyang mga mata. Yawa siya mamatay. Gipunan hinuog 140 years ang iyang kinabuhi. So sa una, Old Testament, murag hadlok-hadlokon ta ba? Pero ang actual gidi ay, ang Ginoo di ay kinabuhi, dili kamatayon. Kalipay siya, dili kasakit. Mao to nga pagkakita ni Job sa Ginoo, gawas nga gisumpayan ang iyang kinabuhi, giwagtang pagyud ang iyang tawag na tog kasakit, ang iyang nuka na ayo, ang kadtong mga hayop nga nawa niya gipilo-pilo, pila ka libo ka pilo, ang iyang mga anak nga nawa niya hurot og kamatay. Pila to kabuk, 7 ba to, giilisag na po, nakaanak pagid siya 3 kabuk babae nga porting gwapaha, special yung mention sa atong Biblia, kay wa kunoy makatupong sa ilang kaanyag sa tibuok kalibutan. So kanang inyong mga naong sa kung saon inyong pagwapa, wa gyud na. kadto gid sila mo tinuod nga gwapa kay gi-mention man. Pero kining ato, minantinil ra ni mga sobra ra tingali ni. Tingali sa gwapa sa mo tingali. Pero kana ba, kung makakita dito sa Ginoo, dili di ta madaot, dili ta mamatay, kung dili mahatagan ta grasya. Kamo nakakita na mo sa Ginoo? Wa mo kita. Grabe sa ninyo. Kada ninyo simba dinhi, lawas ni Kristo, amen. Lawas ni Kristo, amen. Wa di mo kita na day. Di na Ginoo day. Unya, ngano mo kita? Mga buta mong dagko. Kinsa may tinuod yung nakakita sa Ginoo? Tanawa si Job ha? Ingon din siya, Ginoo, tungod aning tanan nga imong gisulti, nakita nako nga usa day ko kabuang-buang. Wa ko'y ikatugkad sa imong mga kahibulungang butang gihimo. Busa karon ang akong buhaton, maghinulsol ko pinaagi sa pagbulibod ug abo sa akong ulo. Sa dihang naghinulsol siya, kita na siya sa Ginoo, klaro kayo. Unsay nakababag sa atong mata, nga bisag hungiton ta, bisag ang pari dire, kakita na jud ko nga, ningon na jud ko nga, lawas ning Kristo, pero di lang yapon ko kakita. Unsay babag? Ang atong sala. Kanang atong sala. Gitawag na ni Jesus ang atong sala sa Mateo chapter 7. Truso nga mialis atong mata. Truso ba? Munang ningon siya, una ka mga ambisyon pagkuha sa puling sa imong isigkatao, kuhaa sa ng truso nga naa sa imong mata. Kanang sala ba? Kamo, musta may inyong mata ron, wa maalihig truso? Alihan oy. Klaro kayo. Why nakakita Ginoo? Kita mo Ginoo diya sa inyong silingan. Wa mo kita no, ana truso imong mata. Kita mo Ginoo anang mga taong galakaw-lakaw nga way balay. Wa mo kita sa Ginoo diya, ana truso imong mata. Kita mo Ginoo nga naa diha sa mga kawatan. Wa mo kita. Naa truso na imong mata. Mao ni atong problema karon. Mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, bulahan ang inyong mga mata kay nakakita sa dugwa gyud makita sa daghan kay mga propeta ug mga maalamon nga tao. Nganuman ang Ginoo day mga igsoon kung magsige tag gamit aning atong kaalam, mutago siya. Mo nang ningon si Kristo diri, gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon
ang kamatuoran sa Ginoo, pero gipadayag ngadto sa mga walay kahibalo. Ang way kahibalo ba? Kana bang tao nga sama ni Job, di na lang ko magtuga-tuga Lord og tugkad-tugkad aning imong gahom kay mura ra jud kog buang. Kanang buang wa man ginay kahibalo. Nya budawat ta kita mura ra tag mga buang nga wa tay kahibalo. Ang Ginoo mo pakita dayon nato ngano man aron iya tang dad-on, iya tang giyahan pinaagi sa iyang kaalam. Pareha gud anagong hibaw kay ka sa atong balaod. Naay balaod ron nga antay sana kana bang babae ba asawa ba latuson ba aon sana bunogon sa tila kana Violence against kana women. Bausi. Violence against women and their violence children. against women o kana hibaw kay kanang balaura unya karon kay gitamparos man kasi mong bana dikulata man ka unsa man mudangop ka ng balaura dangop kay balaod man na pero sa imong pagdangop didto ang pangutana nakakita ka Ginoo o ang imong nakita ang kayawanon sa imong bana ang imong nakita ang sala sa imong bana ang imong nakita ang kangilad sa imong bana mo nang kinahanglang madugta kas prisuhan nya pailan ti kag divorce kay nana mo sa tay balaod anang annulment kay imo kong gi abused sakto dili purting saktuha pero kakita ba ka Ginoo diha dapitan bahala mo diha basig ang yawa ra imong nakita. Basig kada nimo kakita sa imong bana nga purti nimong gakos-gakos sa una nakaanak ga imong upat ka buok. Sige kag ingong I love you. Nya karon yawa kanang dako. Basig mao na ni Puli. Ngano man kay wa sad ta magpakabuang. Unsa may kabuang sa Ginoo? Ingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Mo ni ang kabuang sa Ginoo. O niya, kung magsigi siya balik-balik ni mong tamparos, pasaylualag kapituan kapito. Ayaw pagkiha-kiha diha. Mo ni kabuang sa Ginoo. O niya, kung patyon gyud ka, walay laing labing dakong gugma nga ikapakita nimo gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo ni kabuang sa Ginoo. Nya saban, mosunod mo anang kabuanga? Magpakabuang mo? Oy, tubag. Tubag mga buang. Katawan tani oy. Katawan tanis kalibutan o gato ning sundon, katawan kita. Pero ni adinhi ang tinuod nga kalipay, ni adinhi ang tinuod nga kalinaw, ni adinhi ang tinuod nga kahiusa, ni adinhi ang tinuod nga kausaban, transformation, ni adinhi ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Di makabot anang atong tanang mga legal laws nga ni violate sa pulong sa Ginoo. Gubot kaita. Tungod ani ato mga balaod kanang na nag-divorce gubot ang kinabuhi kanang na nag-abortion gubot ang kinabuhi kanang na nagbuwag gubot ang kinabuhi kanang nagkinihaay tungod anang yuta gubot ang kinabuhi hasta gani mga managsuon wa na magtinagdanay tungod anang balaura nga pwede nimo ikiha basta mulapas og pila ka metros or pila ka dupa or pila ka dangaw nga yuta nga tanawan yung mga naong nga nagkinihaay muramog mga yawa. Labi na mag-atubangay na mo. No? Managsuon ra ba mo? Silingan ra ba mo? Magtinabangay ra ba unta mo? Nanindog na lang ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita uban sa masaligong pagtuo ug mapaubsanong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga manggihatagon og gamhanan moingon kita Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami.
alang sa simbahang Katoliko nga sa kanunay magbasaligon sa kabubuton sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga ilang mahatag ang mahigugmaong pag-alagad, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapalagdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang nangamatay, nga makadangat sila sa kaluwasan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, sa imong kaluoy, hatagan mo kami sa imong panalangin, diha sa dakong pagpaubos, kay misalig kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace? Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayog paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo ang natawo gikan sa birhen nga wala makakubos hinunuan nakasanto sa tibuok nga kadungganan sa inahan sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao sa Hesukristo ang among Ginoo ug busa
ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari nga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na Papa ni Father Leo Archie Mario. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa,
ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulang mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita o Ginoo kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy.
kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang presensya sa Ginoo, divine presence. Pero makakita rata ani kung magsigitag hinulsol sa atong mga sala niya magpakabuang ta sa Ginoo, dili magpakabuang sa kalibutan. Atong pasalamatan ang atong mga benefactors o donors sa atong mga love offering karon. Niabot na og 48 as of yesterday, 48 na kabuok ang nihatag og love offering para sa atong gitarget nga mabayaran ang 3.5 million. Nya ang kantidad na nga atong natigom gikan aning 48 ka mga tao niabot og 317,880. Dako na. Kuwangan na lang taog 3,100,000. Ano ka mo minus ani? 183. 183,000. Na siya atong kuwang karon. Karon mohatag kog incentives nananghid ko sa Ginoo pag-ampo nako ganiha. Ang first kuno nga makaabot og 100 ang first 100 donor sa atong love offering times 100 ang ilang grasya. Na siya times 100 nya mag sa 200 times 90 magsige ko og decrease og tag 10 ang katong mabilong na ka sa 200 nga to 300 times 80 ana na siya di man mo mutuo noon nanggid ko amot lang ka tinuod pagkatong ako na sa kong nahuna pero mo may ingon di mao lang sanay akong isulti ninyo nya akong usbon pagpahibalo nga namatay ang papa ni Father Leo Archie niya dili madayon ang atong ang iyang Thanksgiving nato ugma unta alas 5:30 so as is ang atong misa ugma sa Domingo natay alas 5 ug natay alas 7 sa gabi maghuwat na lang ta sa further announcement kanus siya makalugar og misa dinhis ato as Thanksgiving niya ang ato sang piyesta para sa atong secondary patron ang Birhen sa Santos nga Rosario himuon sa pizza 17 sa Oktubre ikatulong Sabado sa
Oktubre. So ang atong Novena Masses magsugod karong Pitsa 8. Ang detalye ako lang yang isulti ug matingali kung mahanay na ninamong atong mga schedule o angayng buhaton panahon sa Dobinaryo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.